Before nag-start ang association din sa Aluginsan, ang community diri sa Aluginsan, ang ilang panganabuhi is panagat ra gyud og pag-uuma. Anya, mani nga nanay daghang project sa LGU ni sod na ang atong mga project daghan na nga ni potential man ni ang Aluginsan nga daghan kaayo nga ecotourism site. So mao ni ang natukod ni ang Baytas kani chat or Kia. So kani siya naumol ni siya sa Aluginsan LGU tungod kay ang Aluginsan dako kay potential nga naa siya ecotourism site. So nag-start ang una ang chat. Ang chat mao ni ang cultural heritage of Aluginsan tourism. And then ang kani siya giumol ni siya sa pinaagi sad sa mga farmers kay ang kaning chat nila ang usa ni sila giumol ni sila tungod kay sila motor sa mga heritage site na to. Then nasunod ang Baytas Buho Aluginsan Ecotourism Association. So na-start ni siya 2009 paano po sa LGU nga naa sa tay nanapoy himuon nga ecotourism site. So kay ang Buho River usa ka pinakanindot nga tourism site nga himuong ecotourism. So nag-organize na pod ang LGU sa community. Mao ni siyang natukod karon ang Baytas. Ang Kia is Cantabugon Ecotourism Association. Usa sa ka-association sa mga mananagat. So ang mga tao na kaniadto is focus gid sila sa panagat. So ang ilaha dito is kung makakita mo na grabe kanindot sa ilang mga beach. So kada usa na ka-association nga gitukod sad sa LGU. Nahitabo na ang training nato nga sponsoran sa SMART. Panalo ang may alam training program. Nakatabang gyud dako ang ato ang mga trainings nga ingon ani kay lahi ra ang mga guides namo sa una nga wala gyoy kay balo, wala gyoy trainings nga gian ug sa karon. Makita nato na sa ilang pagtagad sa turista o daghan ang paagi nga ma-promote pa ang amuang Aguinid Waterfalls. Diri sa Sambuan katong training sa SMART nakahimo mi og usa ka Facebook nga account. Nakatabang na siya dako kay dili na mi kinahanglan nga moadto pa mamaligya sa among produkto sa layo nga dapit kundi naalang sa amuang lugar sa halayo nga dapit sama sa Sambuan, pinaagi sa internet o sa Facebook. Ma-promote na namo gilayon ang amuang mga nagkalinlain nga water spots, tourist spots diri sa Sambuan. Pinaagi sa social media nga training sa nga hatag sa SMART sa Talk and Text. Nakibalo na sila unsaon pag gamit sa tarong sa social media, responsible nga paggamit. Gitudluan sila og pagbuhat og even sa ilahang page sa Facebook wherein pila lang ka adlaw, pila lang ka pag online nila, daghan na kayong inquiries, daghan na kayong mga positive kayo muna nga tinuod yun, lahi na gyud tinuod ang panahon karon muna nga pasalamat mi sa SMART nga na gitabangan ang asbuma kamo ang grupo, kamo ang lungsod nga ma-harness gyud ang power sa information technology na gyud nga panahon na gyud karon. Bahin pod sa kabahin social media seminar. Sa among na seminar dito sa Mabuhay pa sa first module pa namo. Munang dako kayong katabang sa among organisasyon aron pagpahibanap sa among mga manindot nga tan-awon kabahin sa mga kabilin sa among lungsod nga aron makaagni ug makadani sa ato ang mga turismo sa ato mga turista nga moari